Welcome to NCMDC, North Central Mindanao District Council of the Assemblies of God. So, pastors update karon, renewal sa mga ordained ministers, mga lay workers. Nadiri mi guys sa may MUA dinhi sa Kisulon, Sumilaw, Bukidnon. So, register sa tadaan dinhi para natay paniugto og panihapon. Diri guys, unlimited ang mga saging diring hinog. Maka tilaw ka diri ba nga abundansya sila dinhi dapita. So hapit naman magsugod ani sa mga panagtapok. O gani kuan daghan og mga paghisgutan karon aning maong panagtapok. Lain-lain nga mga district from East, West, North ug South District ug Central District katapok din. So pabukid sa ta karon, ata diri karon sa bugnaw nga dapit sa Bukidnon. Wow. So mo ni karon ang among mga kalihukan, mga panagtigom aron mahimog yung legal magwali sa pulong sa Ginoo.